Duha ka focal persons gikan sa Muslim community sa Talisay City ang makita na unya diha sa Talisay City Hall. Sila ang duulon sa mga kaigsuunang Muslim nga nanimuyo sa dakbayan sa Talisay kun adunay mga kinahanglanon nga tabang, emergencies ug uban pang mga concerns. Kini ang nasabutan atol sa pangigtagbo ni Talisay City Mayor Samsam Gulyas sa kadagpuan sa Cebu Muslim Brotherhood. Uban nga nakigtagbo ang hepe sa Talisay City Police, si Lieutenant Colonel Myla Maramag, representante sa City Health Office, Cebu South Medical Center, Local City Registrar, City Treasurer ug CDRRMO. Usa na sa concern ang paglubong sa ilang kabanay sulod sa 24 oras. Ug kun maglambigit kini og krimen, lakip na usab nga aduna gayoy linain nga halal food alang sa mga pasyenteng Muslim sa ospital ug uban pang mga concerns. We have to learn each other's cultures. Kaya take for example, kung ang Muslim na ay they kwaon sila sa kaitasan na ay mga certain traditions na angay nato buhaton, so dapat ma-inform ang hospital, ma-inform ang city health, local civil registrar ug ang treasurer unsay buhaton just in case that happen. Not necessary na sa mayor's office pirmi, kay dapat man siya moadto sa mga komunidad, then 24 hours matawag nila.